Mga street dwellers ug mga nagpakilimos sa kadalanan sa Dakbayang Sugbo gipang-rescue pinaagi kini sinusang puwersa sa city government ug ubang hingtungdang ahensya. Ani ang report. Nagtigom una ang kapulisan, probe team, Anti-Mendicancy Board, DSWS, ug ubang mga buhatan sa City Hall aron hanayon ang rescue operation. Ang mga bus sa City Hall maoy sakyan sa pag-rescue sugod karong adlaw. Nagsugod sila sa Baywalk sa South Road Properties. So muna na siya ang actual rescue operation nga gipahigayon karon sa Cebu City Hall sa mga taong naglatagaw dinhi sa Dakbayan. Unang naabtan ang mga bata daplin sa daan nga nangalisang wa ang ilang mga ginikanan kay nanginabuhi. Gipasabot sila sa mga staff nga dadun sila aron matabangan ang ilang kahimtang. Samtang gahilak nga nakiglalis ang inahan nga dili unta muuban. Nabalaka siya nga mawa ang iyang kagamitan sa pagluto ug ang pagkaon sa iyang mga anak. Na mahuway rami dire kay init kay asa mi. Ang uban hangyo lubo aron mokuyog. Sakay sa bus diin sa katapusan, nadala gyud sila sa Plaza Independencia. Gipalinya sila alang sa profiling kung asa sila ug unsa ang ilang background aron masayran ang dapit ug mahikay ang ilang pagpapauli. Ang DS maoy mo identify ug unsa nga programa sa gobyerno ang iyang ma-avail. Balik probinsya, then i-process siya for balik probinsya, or kung dinhi lang within the city lang unya naa siya sa barangay ihatod sad na sa anti-mendicancy or sa DSWS sa ilahang mga nagkalain-lain nga barangay. Sagad kanila, way kapuy-an ug ang dana ang ilang dangpanan samtang nanginabuhi sa Dakbayan. Puro glisod, iniyawan na. So wala na kay kadagana? Siras na to, karyami, tatay. Sa imong mga anak, natay mga anak. Tinguha sa Dakbayan sa Sugbo nga mapahiluna ang mga street dwellers aron sa ingon mahapsay usab ang palibot sa syudad. Alang sa kapulisan, mas maayo nga mahatagan og malungtaron nga solusyon ang problema. Hopefully nga kining magkahiusa ang mga kasilingan ng local government para ma-address pod nga dili na pod sigig balik. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.